Maayong buntag, kumusta? Og karon, no, medyo nindot ding adlaw kay first time na sab ang lugar nga atong pagabistahan, no, karon nga mga panahon na. Okay, layo-layo gid eh. No, kay dito ta kasagaran sa may Bukidnon area. But this time dito ta sa may Zamboanga del Norte, no? Del Norte ni. Okay, Dapitan City ang atong rumbo. Ang atong oras karon 9:33. No, sa buntag nya full tank ka 7992 kilometers ang atong udo. Tanawon tani sa bagid ni ka alayo ang kining dapitan, although nag-research na lugar punta, but lahi ra gitong actual, lahi din theory ra kaysa actual gid atong ma-experience. So kamo o kita kamong mga nagdantaw karon, uban-uban ta ni atong joyride Bera. Og karon no, nakapagawas na ta sa Dakbayan sa Cagayan de Oro og pasulod ta diring dapita sa unang lungsod, na unang lungsod padulong sa may Misamis Oriental, kung dire lugar ta padungkada sa may Dakbayan sa Cagayan de Oro. So atong oras alas 10:09. No, so murag layo-layo pag itong dapitan, but sige lang, kumbati gapon. Karon na nata diring dapita sa may Iligan City, no, atong oras alas 11:57, no, medyo padyon inay kita magpadagan. Nata diri sa adol sa Jollibee, diri ta sa Greenwich naka-parking kay kauban naman ni nya dito mo sa Jollibee, wala ko dito, wala na parking space. So sige, before ta mo padayon ditong dapitas may Dapitan City, mohapit sa ta, no, diri sa Iligan City. Karon no, proceeding na ta dito dapitas may Dapitan City. Atong oras alauna 11 no sa hapon. Og sige, di pa nato ma-predict kung pila pa ka minutos or oras ang atong biyahon for sure, no. Taod-taod pa gid alauna na rawa. Basin og gamen lang tingali kung abot dito gas 4. Pero depende gyud sa biyahe sa atong dagan kay hindi ra man ta magpadagan. Okay, sige, una sir, ay problema. Pero ikaw og karon nata direk dapitas may lungsod sa Bacolod, no, wa tagadahom nga naa pa dining mga lugar ni, no, Bacolod from Iligan, Linamon, Kauswagan din Bacolod, no. So Niluan basta kay kakalibog ta, this kay first time po ta nakaabot direk dapita, no, medyo kuan gyud layo-layo gid atong biyahe. Patakabalog kung sa oras ingon taganiha nga malas 4 basta kaabot ta dito dapitas may Dapitan City. But karong mahigayon na, no, murag di ta ka sure basit og magabinan pa ta, pero sige lang, kumbati gyapon. Narat na karon, no, diring dapitas may Maigo, palungsod sa Maigo. Og sige, medyo layo-layo pa gini. Mindanao State. Mindanao State. Mediris Muka Sport, no, mura og nawala na tong katulgon kay ganiya duka na gyud, no, kay distansya na gid atong biyahe. So kung Muka Sport dito dinita mulabi, no, kaya ata naman yung research daan, at least na po tayo idea. Mao ni sekreto basta gani datay mga biyahe labi nag first time ta sa lugar, mag research kita gamay, at least natay gamay nga idea o gato ada yung kita na din sa actual, no. So muni padayon ta anata diring dapitas may Tubod, Lanao del Norte, no. So muni ang ilahang area. Naikan diri Jollibee, bisan asang dapitan naa na gid ang Jollibee. Nara ang kining signage. So ang ato mga destination mao man ang kaning Dapitan City, no, but distansya pa gyud. Nata karon, no, diring dapitas may Tubod o Gaisano Tubod. Mo ni ang ilahang Gaisano sa diri sa lungsod sa Tubod, Lanao del Norte. Og sige, padayon ta. Okay, medyo distansya pa gid atong biyahe. Kini, no, mura og ta masayop, mao na ni ang longest bridge, no, diring dapita sa saan ni Lanao del Norte. So mo ni wow, pagkapatsada kayo. I don't know kung pwede ba ta munong dire. Sige, nara. Mao na gid niyo.
So first time ta mag-agi diri, actually first time kita ning lugar mao ni ang sikat to may gahunong, mauwaw mo sa gahunong diri. Ya kita ray mo hunong, no? Munang padayon lanta. So kamong naglantaw diha karon, tatanaw na lang pud mo diha. Tara oh. Nindot bigayo. Wish, make a wish, guys. Make a wish daw. Sige. Murag one way ba? One way ra? One way na rin karon. Uy, katagbo kayo. Sa na katagbo kada po balik yan eh. Lang, minor ta, kada po kang katagbo. Atong atong makita din eh nga kuan siya, no? Naggamay gihuot ang dalan. May kamulo og construct yapon. Dagat ni ba? Dagat? Oh, Dagat din ni. di ba ato kay kagatanahon siya. Marag adto kay basta natay katagbo nga ni kadagko nga masakyan na. So hinay-hinay lang ta. Pwede matingnan mo hunong, kanya may nang hunong. Ba? Hunong ta? Ugma na oy. Ugma na. Wow. Good. Nalasa, nahulong na sila nagpicture na sila dire. 60. Sige siya, no? Taod-taod ba gito? Kaya kung imo ning manon sa layan bitaw di ka mo ginawag gikan dito sa entrada hangtod mahuman medyo hanguson gyud kapag kahuman. Kay taas-taas gyud siya. Do makita nato karon nga under construction gyapon siya. Ay lang gipatsada gipa-smooth nila ang dalan ba. Kay kung imong tanawon kung dire man gud dapit nga dapit to medyo nanay kuan ning kabang-gabang na o di pero des pikas na smooth na kayo. Makita wa pa tanong man pila na ka minutes, 4 minutes na. Ang distansya pa yapon kay tulay. Ingana ni jay kataas gid. Grabe ba pila ka gikatingin sa bawo. So no? Misamis sa Occidental. Nay signage o Tangub City o Silanga Port ba? Sa ko na pronounce. So ano, amulog yapon sila og construct. Okay, so nakatabok na kita, no? First time nga nakaanita diring Dapita. Og mula sa kay Dapitan City ba ang atong kaninya biyahe. Nata no, daring Dapitas may Bonifacio. Oh, mura
Ako masayop mo ning lungsod sa Bonifacio. Lagi kay Sita Kadungog aning lugar ani. Manang karong mga panahon na nakaani na kita. Ingon ani di ang sitwasyon na diring Davita. So kung imo lugar ng taon, mura lang gyapon og sama ra gyapon sa ubang dapit. Pero at least ba nga dili lang bitaw ingon nga kadunggan nato, but actual lagi nato nga naanian bi kadang unahan sen. Okay, maro di ba kanimawa inahang munisipyo. Di ato man na munisipyo gyud. Okay na may pulis. Okay, sige, sugod din ya. O nanay pulis. Halusod po magtanong. So katong dabatayan no nga ganiha abi na to dool na ta, batlayo pa kayo. Alas 3 na by city na karon sa hapon. No, pero napatani nga area. Pero sige lang nga kumbate gyapon ta. Karon no diring Dapitas may Mulabi, lungsod is Mulabi. No, pag kita kabalog distansya babang dapitan din eh. No, atong oras karon na alas 3:52 na sa hapon. No, so sige lang magpadayon lang gyapon tas pag drive, no. Sige. Oga karon atong oras alas 4:14 na no sa hapon, but wala pa ta nakaabot. Dapat ta diring Dapitas may Mulabi nya mo na ulan-ulan pud karon mga panahon na. No, mo na nga karon wa ta na sayod kung dool na ba ta or layo pa. Pero importante, padayon lang gyapon ta. No, na ta diring Dapitas may dipulog man tingali ni. O kaso ning eriyahan ni kay lagi layo tag naabtan. No, nigikan ta dito sa may Cagayan de Oro malas 9:30 pa, no, sa buntag, but this time sa kaminuto na lang alas 6 sa gabi. No, mo to ni hapit ta kaganiha man pod sa Iligan mga almost 1 hour. Nya mali hapit na alas 6 karon. Layo na gyud ang biyahe. Nawala ta ni abot ta dito sa may Bulabi, ni abot ta sa Susipina. Hangtod nga sige tag pangutana, og nakaabot ta dinhi. Nya nihigayon na mura og hadol na tas kamaturan ani. Kay mo naman ang gitudo no sa mga tawo nga atong ipangutanan nga diri na ang dalan padulong ditong Dapitas may Iligan City. O Iligan, Dapitan City. Og finally no nakaabot na kita diring Dapitas may Dapitan City. Atong time alas 6:21 na sa gabi nya 8,289 kilometers ko ta masayo mga 300 kilometers sa atong biyahe. Apil na diha ang ato ang pagkawala sa to ang kaning dalan, but importante nakaabot ta. Og sa sunod nato nga mga videos inyo makita ang mga angay laagan diring Dapitas may Dapitan City. Kini lamang si Zen Kahatola. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.